Pasado alas 9 kaganyang buntag, girumbo dayon ni Lito ang ilang nasunog nga balay. Gipang hipos o gipang pilo niyag maayo ang ilang nahugmak nga atop aron ipangbaligya. Sa cellphone video sub nga kuha ni Lito, makita ang ayahay sub sa paghipos o mga mapustan pang mga gamit ang pipila ka mga nasunogang residente nga pwede nilang kapangwartahan. Matod ni Lito, kininang ikaupat niya higayon nga naapil og kasunog ang ilang balay sanglit sa milabay mga tuig doon asay natalang susamang insidente sa lugar. Sumala sa mga residente sa lugar, natugaw ang ilang pagkatulog dihang kalit miulbo ang dakong kalayo kaganihang alas 3 sa kaadlawon. Makita sa kuha nga video ni Arafat Kanape ang pagulbo sa dakong kalayo nga milamoy sa kabalayan nga sagad gama sa light materials sama sa kahuyog plywood. Paspas nga mikanit sa kasikbit ng mga balay ang kalayo. Gani, makita sab sa video nga baga na kaayo ang aso gikan sa nagilaab ng mga balay nga halos mitabon na sa kangit-ngit sa dapit. Tungod sa paspas ang panghitabo, ang ubang residente, tapot lawas ra ang ilang nasalbar. Temporaryong gipahikling sa barangay gym ang mga residente. Gikumpirma ni Barangay 23-C Kapitan Wating Usman nga duha ka mga individual ang patay sa hinatabong sunog kagani ang kadlawon sa Puro 4. Usa sa namatay ang 19 anyos nga estudyante nga natrap sa sunog human makuryentihan sa nagunitang live wire. Samtang dead on arrival sa ospital ang usa ka hamtong nga dunay gihambin nga balatian human makasinati og paglisod og ginhawa tungod sa baga ang aso. Naay patay mga parente na ko to. Itong isa bali ka itong isang napatay ng Maranao, 19 years old. Kunya, estudyante itong criminology itong guan, itong estudyante, namatay. Natrap to siya nga guan. Bali, pagbalik niya kay iyang gisipang niyang maghot, kunya, nagulitan niya ng live wire nga naputol. Dito na yun siya ni Janina Kaigda, itong nagulitan to niya itong live wire. Then, katulang pong isa, masakit ang putong isa. Bali, pag-ulang gikan sa ospital, complicated na yung sakit. Then, katong nagdinaganay na, bali, gihatod po nila sa ospital. Kaya di naman siya kaginawa sa utok. Dugang ni Kapitan Usman, kapit usa ka gatos ka mga balay ang naugdaw human sa insidente. Sumala sa Bureau of Fire Protection, gibanabana ang anaa sa kapit kun kulang 700,000 pesos ang kinatibuk ang danyos sa sunog. More or less na is 100 houses. Eh, kapag nga karon, ang CSBO is undoing ang ilang validation. Wala pa po mauman. So, kini-init siya lang inamo, sir. Oh, ang inang nasa mong sunog, katong katol. Ang katol, gibutang kay babaw sa ig. Plastic ig 3. So, moto ang inong dyan sa mong sunog. Sumala sa BFP. Milungtad og hapit upat ka oras ang sunog nga nagsugod alas 3:15 sa kadlawon nga miabot sa ikatulong alarma. Una gideklarang fire out sa mga bumbero kaganyang alas 7 sa buntag. Matod sa Bureau of Fire, naglisod sila pagresponde sa nasunugang lugar tungod na sab kay piot ug lisod ang dalan pasulod sanglit dunay mga sakyan ang nakaharang nga iya sa mga residente sa lugar. Mitunol na upa si unang hinabang ang barangay sa mga nasunugang residente. Padayon sab ang gihimong assessment sa City Social Welfare and Development Office aron mahatagang hinabang ang mga nasunugan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.